So guys, okay lang ba nina after my husband take me to a date? He said, I will stay here in the car, sleep. I don't know what you doing. Because this is not, because time change na nimi guys. So, karon 10:02 na, 10:02 na, dinihan time change man. Kung ba na, diri naman daw ko patulugon, ani? Diri naman siguro ko patulugon. Nit-nit na kayo, oh. Anak siya nga, can you give me time? 5 minutes kay mag-set pa na sa kandil-kandil nga, kandil-kandil pa ni Muran matanig nabalik na naguyab-uyab, Ginoo. Nihangyo pa jud ay siya nga. Maybe 10 minutes because I will poop. Hoy. It's me so I'm gonna be staying here for another 10 minutes. So the time now is 10:07, so it's gonna be 10:17. Ay naku, ambot, I don't know what he's doing. He's sit up lang daw siya kandil, makandil-kandil pa. Napa siya pakulog kanina guys. Oh, wala ka na sa tumbuhan na po. Oh, ang muon. Oh. Na siya pa kuan, na siya ngit-ngit diri anak ko sa night. Sa kuan. Napa siya kabuwak-buwak ganina. Oh, sa Rosa akong gibinuangan. Kaya gisundo man ko niya dito sa iyang mama. So, kuan ambot ani insan iyan pakulo eh. Say, can you wait for me here in the car? Kahit go para ko inside. Sulti na lang dong, o dari na lang ko ng patulugon. Di na lang mag-surprise insan yung surprise niya din ha. Kandil na siguro na guys. Kandil na siguro na ba? Iyahan pang silaban. Inugo ko niya kung bana. Oy, ambot ni mo. So, muna ang story guys. Ako madugi mi sa kung bana. Ambot na lang. Ambot na lang kung una-unaan. Oh gosh. Gilak na dyan ko. Tingog man ang kuan. Ang car. Ay. Hayag yapon ang atong buwan. Ayun ako. Naunsa naman siya amahan. Ay. Di na lang unta mag-surprise. Naunsa na siya mag-dilab. Siguro ni sa mong balay. Ginoo ko sa bako. Di ba kayo maklaro dayo. Wala na atong video. Magsulti na lang noog. Dari na lang ko niya patulugon sa gawas. Di na lang mag-ingon-ingon na 10 minutes. Stay in the car. 10 minutes, kaya nadungan man magpupo daw siya. Instead, 5 minutes versus, can you wait in the car? Because I'm gonna set up something, maybe candle. Set up something before I go inside. So, nihangyot pa, just like, oh, maybe 10 minutes because I will poop. So, nadungan ka na, Let's see what is gonna set up, guys. Ambot ni amahan, ginoo ko. Mega shout out sa akong mother-in-law. They're watching the kids, guys. So, that's why we have a date. Second date for our anniversary with my palalabs. And then, also, they're giving us money. So, daddy take me kadakuan English kasi man gahit mo kay English. Kuan mi nagpa-social nga restaurant. So, mauto ang gibayad. Thank you for the delicious dinner and watching the kids to mom. And thank you very much, guys. Let's wait what daddy is doing. What amahan is doing. Sit up ko no hi no dong. Guys, finally niingon ang amahan. Come on in. The time is kuan na. Hi. 30 ka na samahan. Let's see, guys. Ma-video ko because para makuan daw be. Insan ihang kiat-kiat nga. Kuan. Wait in the kuan. Tantaradan. Kuan na sumlang. Ambot ani amahan oy. Mura na ni first time na anniversary. Nagara naman ni sa kuan go noon. Unsa ka ni ihang kuan sit up. Oy. Oh, daddy, you're so sweet. Look at guys. Oh, feels like our honeymoon. Thank you. Beautiful fire too. Mag-make na dun may nagbibi number 3. Look at that, guys. He's off day, half off day siya today para mag-sit up aning kuan ito. Awar ko din kalaki, guys. Oh, guys. Oh, papay siya parusin. That's what he did in our bed. Oh, napak ni Jess. Tapos siya parus din ha. Oh. Ay, nagka-sweet si daddy. Look, yun na pa dyan siya sa drawer. Oh. Si Manang. Oh, that's beautiful roses. Thank you, my loves. Mega shout out. Thank you very much to my brother-in-law and his wife Sarah nga gipanghatag ra gyud nilang candles. They just give it away ra gyud to daddy para daw sa among anniversary kining mahumot kaayo nga candles, guys. Kung gusto mo palit PM mi, dari na gyud ko magbaligya mi. PM is the key. Bitaw guys, sumot kayo ng candles. Kato bitong galing niya nga daghan kay candles, guys, nga gipangsilaaban sa kumbana kay mag-surprise. Ay, candles to sa iyahang brother ug iyahang sister-in-law. Humot kaayo. Labi na ganahan kay ko atong smell sa atong coconut verbena. Basta humot siya, guys, kasi siya nga flavor. Kung gusto mo mag-check out sa ilahang kuan, sa ilahang mga candles, wala sila gamaligya silang candles. Hasta daghana sa panghatag. Oy, mura na mi ani, mura kuan na to. Kuan na 1 year supply na gyud na scented candles. Thank you very much, guys. Og flex lang nako ang mga fresh nga mga guwafa na mga bulak na gipamalit ni amahan o nag video. So,
kuan na din ni siya guys sa kabuntagon na ni pagmata ni Manang wa pa kapanghimuta nagbinyo-video na gipang flex na ang mga buwak. Oy, sayang man po nato na di nato i-flex kay mga nindot rabi sayang ang effort niya mahan. Kung nahibalan ako nga nag-half day dai siya og trabaho, nag-atik-atik ra dayto ang iyahang paabot og 5 minutes na nahimong 10 minutes kay malibang para siya. Pero naka-set up na di siya daan iyahalan dai gipang silaban ang mga kandila. Pero ang kini mga buwak og katong mga petals ni iyang gipang laray sa salog og sa bed ihan natong gihimo di ay pagkahapdi naghapdi lang jud tay ay samahan ni uli para sit up. Thank you very much husband, nagka-sweet man oy mura man tag bag-ong honeymoon ani oy mura man tag bag-ong aning kasal. Ay just me yung ginisamahan kay wa man daw milaag so dali daw siya magbungga-bungga daw siya og kuan paswit sweet nya human guys. Bantog di agi pasundo mi sa iyahang mama kami sa mga bata dito sa ilahang balay sa iyang mama ug papa kay ang plano di ay nila sa iyahang mama nagchat-chat day sila nga magsayo siya og uli maghapdi lang siya sa trabaho kay mao na din iyang plano mag-sit up daan sa mga buwak sa candles sa mga unsa pa na siya tapos naglimpyo pa jud siya sa balay guys naglimpyo siya atong batag namo kay iyang plano pod pag makuha na daw ni ang mga hospitals pa jud ang bigatla iyan bitang hospitals ang bat na ako ay charing kaayo makasana aus. Kaihion man punta sa kilig ani dali. Oy tama na dali ba? Kilig na ko ba? Pasag bigata. Tapos wala to siya guys. Tapos mo siguro to gipapaabot na ko niya atong 5 minutes to 10 minutes, 10 minutes kay malibang pa siya kay mo siguro to magsilaab lang siya sa kandila pero all in all sa mga sit up na himo na niya pagka-half day niya sa trabaho. So mo lang siya guys akong gi-share kay na-surprise sa inahan kay first time pa man sa siyam ka tuig nagi kaihi og kilig oy wa naman migay kay kasagaran man ni ani mag anniversary kasagaran mo lakaw mi na milaagan or unsa karon nagyud siya natuig na diri arami wala na gud ko na expect na unsa pa ni pambuhaton guys kay ako okay naman to kay nga mi sa mga bata happy naman kay ko ato ay pasan gyud akong picture kay mao na gid to ang akong gi-asahan basta mo mulahutay lang taong pila ka tuig sa tong kaminyoon way buwagay way awayay na unsa pa pangaway na magahit akong papangig in English so mo to siya happy naman ta ko ato niya man gi-extend pag yun niyang effort so kini gid atong bana nga magkuan bitaw og effort no ma-appreciate yun nato kaayo so thank you very much daddy my loving husband sweet husband very responsible father. Thank you very much, love. Very much appreciated. I love you so much and happy anniversary! Ay, kay God!